Sugod Enero 15, alas 9 sa gabi ngadto sa alas 5 sa buntag tugutan nga mo-pull out ang mga truck nga moagi sa North Road nga mokuha sa mga containerized cargo gikan sa Cebu International Port kon CIP. Kiniisip duga nga lakang aron maminusan ang traffic sa maong dalan ilabi na sa lungsod sa Konsolasyon ug Liloan. Gawas sa pagpatuman sa truck ban sa coastal area sa Tayud Konsolasyon gikan sa alas 5 sa buntag ngadto sa alas 9 sa gabii. Niadtong Enero 7, nakigtagbo si Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga pangulo sa Cebu Truckers Association, Visayas Unified Truckers Association Incorporated, ug mga opisyales sa Land Transportation Office 7, LTFRB 7, Cebu Port Authority, Bureau of Customs, mga representante sa syudad sa Mandaue ug ang mga mayor sa lungsod sa Liloan ug Konsolasyon. Sa maong meeting, nasayran nga ang paggawas ug pagbiyahe sa mga dagkong truck padung sa pantalan aron magkuha sa cargo ug ang pagbiyahe pabalik sa ilang mga yarda nga kadaghanan anaa nahimutang sa lungsod sa Konsolasyon. Ang usa sa mga hinungdan sa traffic ilabi na atol sa rush hour diin mag-abot na ang tanang mga motorista sa kadalanan. Gibutyag ni LTO7 Director Victor Caindec nga mapugos ang mga truck sa pagbiyahe sa buntag tungod sa releasing schedule nga gipatuman sa CPA nga kinahanglan anaa na sila sa pantalan sa wala pay alas 3 sa hapon. Tungod niini, gihangyo sa gobernador ang mga Truckers Association nga kung mahimo sa gabii na sila mugawas aron sa pagkuha sa cargo kung kanus-am mingaw ug luag na ang kadalanan. Misanong ang mga asosasyon sa maong hangyo sa gobernador ug nasabutan nga alas 9 sa gabii ngadto sa alas 5 sa buntag na nila kuhaon ang ilang mga cargo. Gawas niini, nagkasabot usab nga i-synchronize sa bag-ong nasabutan nga pull-out schedule ang clearance issuance sa Bureau of Customs ug ang pagpagawas sa mga cargo sa CPA. Gi-extend usab sa customs ang adlaw sa pagpagawas sa mga kargamento. Gihimo na nila kini nga kada adlaw. If you look at the bigger picture, this is not just going to benefit a particular sector. It will benefit the greater majority. And that includes you. You're part of that. Okay. You're doing your business operations, but with this present situation, this is costing you in terms of fuel, in terms of maintenance, in terms of downtime. It costs you. So, kung ato ning matagaan o alibyo, daghan ang makabenepisyo. Apil sa mo. Gikatakdang muluwat og executive order si Gobernador Garcia aron sa pagpatuman sa maong kasabutan ug mopasar usab og ordinansa ang lungsod sa Konsolasyon ug Liloan kalabot niini. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.